Kinahanglan pa gyud magpaabot sa first on-screen kiss ang mga fans nila ni Catherine Bernardo ug Daniel Padilla human gibutyag ni Direk Cathy Garcia Molina atol sa press con sa Got to Believe nga walay mahitabong kissing scene sa finales sa maong salida sunod buwan. Matod sa direktor nga isip usa ka inahan, dili pa sab siya ganahan mag on-screen kiss ang duha tungod kay daghan pang moabot nga mga movies ug mga shows. Nisulti sab si Catherine nga dili pa siya ready nga mobuhat sa iyang first on-screen kiss tungod kay daw sayo pa. Dugang niya nga ang mahatag lang usa niya mao ang hug ug kiss sa cheeks. Ni-agree sab dayon ang leading man niini nga si Daniel. Apan wala niya gilimod nga gusto sab niya nga ang iyang first on-screen kiss kay si Catherine. Sigo ni Direk Cathy nga dili lang tungod sa kiss mao nga hit ang salida apan tungod kini sa chemistry sa Kathniel ug ang uban pang mga characters sa maong programa. Kung unsa man ang ending sa Got to Believe, ayaw si Piata sa pagtanaw sa finale niini karong Mayo 7.